buntag kaninyong tanan. Karon atong gisaulog ang Domingo sa Pentecostes. 50 kaadlaw human mabanaw atong Ginoong Jesucristo mianhi sa kalibutan ang Espiritu Santo. Nining panahon na mga igsuon, kitang mga Katoliko kuwang gihapon sa pagsabot sa Espiritu Santo bisan pa og kanunay kining mogawas sa atong baba sa panahon nga kita mag-ampo. Nagalit unsa ng Espiritu Santo, basta kay na Espiritu Santo. Kuwang tagpagsabot. Kung ang Diyos Amahan, mga igsoon ko ni Kristo, mo'y nagbuhat sa universo o sa tanan nga niya din sa kalibutan, ang anak usab, Diyos anak, mao ang nagluwas kanato sa atong pagpakasala. O ang Diyos Espiritu Santo sa kasaysayan sa kaluwasan, mao ang nagpamatuod nga ang gugma sa Dios walay kinutuban o walay katapusan. Tungod sa dakong gugma sa Dios Amahan kanatong tanan, iya tang gihimo sa iyang hulagway o kasamahan. Ug tungod kay nahigugma pag-ayo ang Dios sa kalibutan, iyang gipadala ang iyang bugtong anak aron pagduwas kanato. Ug dili pa ginapaigo, mianhi pagyod ang Espiritu Santo mipuyo uban kanato hangtod karong panahona aron mo'y maggiya kanato aron kita magpuyo kanunay diha sa kamatuoran. Buti pasabot nga ang Espiritu Santo mao ang bunga sa kadaugan nga naangkon ni Kristo pinaagi sa iyang kamatayon ug pagkabanhaw. Aron ato gayong masabtan ang papel sa Espiritu Santo sa atong kinabuhi, tungod kay ang Espiritu Santo gitawag mag-advocate o the defender, ato lang kining masabtan ang papel sa Espiritu Santo sa atong tagsatag sa kinabuhi kung ato pong masabtan ang papel ni Satanas isip accuser. Defender o advocate ang Espiritu Santo, pwede natong masabtan ni siya kung atong masabtan ang role po ni Satanas, ang opposite side, isip accuser. Ang sala ni Satanas o sayawa, mao ang sala sa garbo, matud pa. Human gama sa Ginoo ang tao, diha sa iyang hulagway o kasamahan, matud pa, iya kunong giingnan ang iyang mga anghel, nga kinahanglan mo bow down mo sa tao, no? Kinahanglan inyong yukbuan ang tao tungod kay ang tao adunay dignidad nga gihatag sa Dios dinhi kanato. Ug si Lucifer ang hari sa mga yawa nagrebelde tungod kay alang kaniya dili kinahanglan nga yukbuan ang tao. And to prove his point, iyang giakusaran ang mga tao o ang human being. Alang kaniya, alang sayawa, ang mga tao mga hipokrito. Kita ko ng mga tao, mga hipokrito, nagpakaroon ingnon lang kunutang balaan. O usahay, alang sayawa, nagpakaroon ingnon lang kunuta nga makadiyos. Si Satanas, o para ni Satanas, walay tinuod o maayo o balaan nga tao. He actually projecting himself. Muna nga gusto sa yawa, ang mission gud sa yawa dinhi sa kalibutan is to make people to behave like him. Muna nga gipadala sa Dios ang Espiritu Santo aron mopuyo sulod kanato atong hinumduman nga ang atong lawas mao ang templo sa Espiritu Santo aron dili ta mahulhugan sa yawa. Buot ipasabot nga wa gyud mutuo ang Ginoo bisag unsa og prueba ni Satanas nga ang tao mga hipokrito nga walay tinuod o walay maayo o walay balaan nga tao. Dili na mao. Gumikan kay aron maprotektaran kita sa Espiritu Santo, gihimong templo sa Ginoo ang tagsa-tagsa nato ka mga lawas. Unsa may hagit nato niini?
pwede di ay tang magpuyo og usa ka balaan og maayo nga kinabuhi taliwala sa atong pagkamahuyang og pagkamakasasala. Just in case, kung kita gali, ato galing hukman ang tao, human siya magbuhat og pagpakasala, nga ingana na lang gid siya og atong gikalimtan ang iyang mga maayong binuhatan samtang wa pa to niya buhata ang sayop niyang gibuhat. Hugan kita siya wa. Mao man gusto nga papuy-an sa yawa natong kinabuhi. Nga sa atong pagpuyo ibabaw nining kalibutana, iyag yung kanunay i-prove o iyag yung himuon ang tao nga mo behave like Him. Nga dili unta ta mahimong balaan, dili unta ta mga mahimong maayo o santos nga tao. Mao na nga gipadala sa Dios anak human siya mukayab umusa kadito sa langit ang Espiritu Santo aron mao'y magdipinsa kanunay kanato o mipuyo uban kanato sulod sa atong tagsatag sa mga lawas. Ug tungod kay balaan man ang Espiritu Santo nga mipuyo sa atong tagsatag sa mga lawas isip templo, balaan usab ang atong tagsatag sa mga lawas. Sa to pa, pwede yun di ay kaayong puy-an ang usa ka santos, balaan ug maayong kinabuhi. Dili unta nato hukman ang atong kaugalingon nga kita makasasala lang gyud ta kanunay mga mahuyang nga tao, dili na mo gitanaw sa Dios. Kung dili kitang mga tao adunay kapasidad nga magbuhat og mga maayong mga butang, magpuyo og balaan nga kinabuhi samtang niya pata dinhi sa kalibutan, pinaagi sa lamdag o giya sa Espiritu Santo. Muni atong paningkamutan sa atong pagpuyo ibabaw nining kalibutana. Ang Espiritu Santo mao'y maggiya kanunay sa tao diha sa pagpuyo sa kamatuoran. Ang tao nga dili magpuyo diha sa kamatuoran, tao nga dili malinawon, kanunay balisa sa iyang pagpuyo ibabaw nining kalibutana. Munang gisecure o gisiguro gid sa Ginoo nga sa wa pa siya musaka sa langit, anaagi mo puli ang Dios Espiritu Santo aron mo'y magtultol kanato sa mga hiyas nga balaan ug maayo. Muna sa atong pagbalay ng Santos nga misa mga isungkod ni Kristo, ato kanunay pangayoon, kanunay ang lamdag sa Espiritu Santo nga nagpuyo sa atong tagsatag sa mga lawas isip templo. Nga unta, dili ta muhunong sa pagpangita sa kamatuoran, dili ta madiskurahi diha sa pagbuhat og maayo human kita makasala, kundi atong paningkamutan kanunay nga sa atong pagpuyo ibabaw nining kalibutana, pinaagi sa lamdag sa Espiritu Santo, kita usab magpuyo og usa ka maayo og balaan nga kinabuhi. Palihog manindog ang tanan.